Hello. So, good evening. Ito karon atong pintahan gitawag og SAS. So, puti kay ni siya. Isod siya printahon kay naa siya buko diri sa loyo. Dili siya plain. So, dili siya plain. Sa atong mga customer nga nagpa-printan. So, nindot pa ni siya nga. So, wala pa ni siya tahi-a. Printahan na siya. So, kani kay kung dili man pwede na ito dahil dito sa mga pahiran kay naman siya bukol. So, ipahid na ito. Mulahi ang kuan. Ang resulta. Kaya dili siya plain. Ipahid na ito. Bukol. Tap mo. Dili siya mo kuan. Misalign ang meters. So, atong format, atong himo karon ato siyang ang itataog plot, kung naman siya hindi anaan po. Instead na anak siya, kung naman siyang linyahan, and then ato siyang ipilo sa as temporary para maprintahan siya, dili siya mo igo sa diri sa iyang bukol. So, diskarte lang yung himuan. Kaya ato yung pinagpintahon dito. So, daot yun. Maot ang resulta. So, atong diskartihan na lang siya. Ito na lang yung tiyagaan. So, ato siya maprintahan. So, hindi basta-basta yung mga trabaho. Nakita ang mga plaster yun. Hindi mo trabaho dahil. So, ato na lang yung tiyagaan. Kaya ato na lang customer. Mga dahil customer. Customer. Ato na siya. Pwede na siya i-direct kung mga transfer paper. Yung ating gamit siyempre para list po ta. Barato na po ang bayad. Wala na screen. Screen siya. Process to screen. Wala yung ating basta ako na. Wala. Pasta
Secret. Okay. Sa Malaysia, mga tungkol. Tinayin din ako print ba? Basta. Mga punta. Saan siya kita? Orange.